Magnitude 7.1 nga linog gitayog sa Davao Oriental. Atong saron ang detalye sa live report ni Rial Soroche. Rial. Yes, Tek, among pagtayog kaganiyang kadlawon na bati usab sa pipila ka parte dinhi sa Mindanao. Alauna 46 kaganiyang kadlawon, nakuhaan sa CCTV sa CDRRMO ang mga poste sa kuryente ug mga wire nga naglihok sa Mati City. Diyang gitayog og 7.1 magnitude nga linog ang Davao Oriental. Ang mga tao sulod sa police station nang gawas usab. Pipila ka tao sulod sa ospital daling migawas tungod sa kahadlok nga mokusog pa ang pagtayog. Bisan kining usa ka iro daw nalisang ug sigig dagan-dagan. When I called up the office, immediately we dispatched our teams, monitors, libot, tapos yung mga nasa coastal areas, requesting all the barangays and some of the volunteers to closely monitor and check. Mihawa una sa ilang balay ang mga nagpuyo sa 16 ka coastal barangay sa lungsod. Sa kabalakang dunay tsunami alert. Gikuyawan jud mi sir kay tungod sa kakusog ba. Nakalitan mi sa linog tungod sa kakusog. Natulog. Tapos natingala ka na hinahinay man. Yan naman kusog. Tay kuyawan na mo dali kog bangon nga kay paril man among balay na may dos paril dali kog bangon dali kog tindog. Hungukon ako mga bata. Yun nga. Kusog ang linog. Nang mata mga silingan kay tungod sa kusog sa linog. Sa inspeksyon ag assessment sa LGU, wala kunoy natalang dagkong danyos resulta sa pagtayog. Gawas lang sa pipila ka man nakitang gagmayng liki nga gikonsiderang very minimal lang kini. As of this hour, no significant adverse effect kami. Wala talaga sa awa ng Diyos naman, no? And then we were just surprised na on the later updates of our P-box, lumalabas na 7.1 yon from 7.5, 7.3, 7.1 na and it's Gobjen. Now as we keep on monitoring, we will not stop. We keep on monitoring. Nabati gyapon ang pagtayog sa General Santos City nga mitala og intensity 5. Gani sa video sa usa ka tindahan sa Barangay Lagaw, makita ang pagduyan-duyan sa mga nagbitay nga mga baligya. Sa kuha sa CCTV, daw giuyog-uyog usab ang estante nining usa ka karinderya sa Barangay Dadyangas North sa Jensan. Gawa sa Davao Oriental, nabati usab ang pagtayog sa ubang lugar sa Mindanao. Teksukan alas 12 kaganyang udto, 42 na ka-aftershocks ang atong na-monitor dinhi sa probinsya diin kasagaran niini nabati sa lungsod sa Gobjen. O gaasa karon ang mga tao padayon gyapong nagamonitor labi na sa kadagatan. Tek. Real, kumusta ba no ang update sa mga assessment nga nitabo og sitwasyon karon sa mga kaniyang lugar diha no nga gitayog ni atong magnitude 7.1 nga linog? Tek, sa assessment o monitoring sa LGU labi na sa Mati City, ang establishmento lang diya sa City Hall ang dunay nakita nga mga pagliki pero dili kini makonsidera nga major damage kay mga plaster lang sa semento ang nadanyos ug sa ubang parte wala man damage nga nakita. Sa karon padayong gyapon ang monitoring sa CDRMO ngadto sa mga coastal barangay labi na dina sa lungsod sa Mati City sa Davao Oriental. Okay, daghang salamat, Rial Soroche.